Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala ni ng atong tulumanon sa kahanginan, si ONA, Katekisis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin AA. Adlaw karon nga Lunes, speech sa 20 na kini sa bulan sa Nobyembre tuig 2023. Sos, di na gyud madugay mga higala. Piyesta na gyud dumagiti. karong Sabado mga higala. Di na gyud madugay. Piyesta na gyud dumagiti, no? Di na gyud madugay. Piyesta na gyud amlan. November 30, yung di na gyud madugay, piyesta na gyud sa December 12. Asa ti piyesta December 12? Dapat naman ti piyesta December 12. Wala to. No, ang fiesta de mahigala no, October 12 di ay. Ang pinaka-fiesta na gyud nga atong sa Ulugon karong tuiga pinakadako mao ang birthday ni Jesus, no, sa December 25. So wala na gilain mahigala, no. So muna nga gahimo-himo na lang daan kog kanta mahigala kay para sa panaygon mahigala, no. No, natay mga kanta-kanta diri mahigala giandam-andam na nako, no, para para magamit natong panaygon. Pero ari kita mga higala, wala ko sa kati end of the day mga higala ha, kay medyo nagdali ko ron, kay daghan kong mga gi-follow up po ron, nagpapirma po ko sa kanang deed of donation sa kapilya sa Kuan, kanang iniban diri sa Ayungon, nya magpalit po ko og kining mga electrical wiring sa bago namo diri kapilya sa Kuan, kining side chapel diri sa dakong simbahan namo, no, kay kinahanglan og side chapel kay para madako-dako pug jutay ning amo ang simbahan diri nga among area nga gamay, amo po lamang gipabutangan og kining gitawag og side chapel, no. Unya unsa pa may lain na magbayad po ko sa magambahan, muna nga medyo busy kita gamay labi na nga layo ra ning amo ang lugar. Kabalo mahigala ko ani mga 80 kilometros ni gikan sa Dumaguete ning Ayungon. Igo-igo yung kapoy-kapoy gamay. Nahala no, ari kita maigala sa tong Saint of the Day, November 20, 2020. Okay. Sus, wala diri sa nako kakuan mahigala ang November 20, November 18, nidikta og November 21. Aritas pikas mahigala ha. Aritas pikas. Okay. November 21. Ay, ni agyon. Ay, 20 po din. November 20. Okay, wala man diri mahigala, no? Kuan. November 20, ugma pati ay. So, wala lang usa taroy. Wala lang usa taroy kuan mahigala ha. Saint of the Day, no? Ano, November 20? November 20. Saint Rose Philippine Duchisne. Karon, kuan ba to? Kuan de taron? Unsa man taron day? 21, 20. Ha? 20. Ganun gauna-una man ko itong usang adlaw. Abino karong adlaw day mahigala Saint Rose Philippine Duchesne. No? So nasayad man tano og kinsa ni si Saint Rose Philippine Duchesne. Ngano man tong nauna-una man ko. Ang sa 19 day mahigala Saint Agnes of Assisi. Ato na lang ibaylo mahigala sa November 19 Sabado kuan Saint Rose si Saint Agnes of Assisi niya mo ang akong na Saint of the Day si Saint Rose Philippine Duchesne. Ato na ibalo mahigala si kuan na lang ram sa usa manghiuon lato si Saint Agnes of Assisi. Bayno kini si Saint Agnes of Assisi mahigala. Igsuo ni siya manghod ni Santa Clara. Nya sama sa ginaingon kini si Saint Agnes nadanipod ni siya sa pagtulunan ni Saint Francis of Assisi ug gani nahimo pud siya usa ka madre. Unya ni kuan gyapon siya nagpuyo sa kumbento sa San Damiano. Unya nahimo siyang abi sa Monticelli ug namatay na atong 1250. No, so karong adlaw mahigala atong gihinumduman si Saint Agnes of Assisi. Actually, ag sa Sabado pa ni siya, nya kay nabali man ako imbis si Saint Rose Philippine Duchesne karon unta. Nya kay ako naman siyang na kining Saint of the Day Sabado. Sabo na nga karon na lang si Saint Agnes na lang. Okay, klaro? Pero padayon ta.
Ari kita sa atuang Saint of the Day na humana man ta, wala sa usa po taroy kuan mahigala ha. Wala lang usa taroy kining CBCP News. Padayon lang ta dikta na ta mahigala sa ato nga kining pagtulunan dikta. Okay. So ari kita mahigala no sa Padre, palihog pasabtag ko na may kunon sa ang kwaresma. Human na nato ni na. Bino ato lang paluapon mahigala no. Ang kwaresma is a penitential period of 40 days from Ash Wednesday to Palm Sunday. No, manay kwaresma. O niya sa 40 days na to, based ni siya sa Jesus when Jesus went to the wilderness for 40 days of fasting, meditation, and reflection before beginning his ministry. So, Lent is a Christian tradition, the period of liturgical year leading up to Easter. The traditional purpose of Lent is the preparation of the believer through prayer, penitence, almsgiving, and self-denial for the annual commemoration during Holy Week of the death and resurrection of Jesus, which recalls the events linked to the passion of Christ and culminates in Easter, the celebration of the resurrection of Christ. So, arin kita sa laing pangutana. Why do Catholics have their foreheads marked with a cross on Ash Wednesday? Ngano man nga, ato man nga, pabutangan o pabadlisan o abu sa ang atong agtang panahon sa kuan, kining Miyerkules sa Badles. Abino sa Roma, Kapitulo 6, versikulo 3 hangtod 18, mao kini ang gitudlo, no? Ang kining gitawag og pagpabadle sa atong agtang, mao kini ang paghimo sa spiritual mark or seal during baptism, no? Sa ato pa panahon sa kanang gibadlisan kita, atong gihinumduman, no? Ang panahon nga diin gibutangan og kini batang gitawag na to og chrism ang atong agtang. Agtang mo to di ba gihapon kanang gianaan ta mo na nga mao gihapon panahon sa kanang bitaw kumpirmahan ta agtang manbutangan og kuan. Kini gitawag og lana. So bana no? So bana nga giusban nato. No bana. Ya. Sign po kini sa pagpuasa. Okay. What are the 3 practices most highly encouraged during Lenten season? Okay. The 3 practices most highly encouraged during Lenten seasons are fasting, prayer, and almsgiving. Ato pa, kana di ang atong pag-fasting, kalakip gyud ni ana ang ato ang pag-ampo. Ug ang ato ang pagkaon unta ni anang adlaw, wala nato kada ingong na-save. Kung dili, ato kanang gamiton sa pagtabang sa atong isig kaingon. So, sakripisyo gyud gihapon. So, wala, no? Sakripisyo gyud siya gihapon. Yan naman, tungod kay sa atong pagpuasa, sa atong pagampo, o sa atong paghatag, o kanang gitawag nato sa in English og limos sa atong isig kaingon. Muna, no? Sa ato pa, sakripisyo gyud ay. Dili na ingon, kay doon na may uban mahigala nga magpuasa, pero walay ampo. Walay ampo. Kinahanglan nga kung magpuasa ta, dala po ang pagampo. Klaro? Hala, sige. Arin na ta sa lain pag yung pangutana. Okay. On what way should I fast? Nasa daghan na kayo. No? Kinahanglan ba ang pagpuasa? Ato na lang natubag, no? Unya, ari kita sa lain nga topic. Okay. Kining kabahing sakramental. Sakramental. Unsa man kining sakramental? Ang sakramental mao kini ang ang ato ang mga gitawag nato kanang holy water, no? O kining rosaryo, pagnovena, kining ato ang mga estatwa, no? Kining atong mga icons. Mga sakramental ni siya. Ngano man, tungod kay ang sacramentals dili na siya sacraments, no? Kining sakramental mao ni siya ang mudasig kanato. Prepare us to receive grace, dispose us to cooperate with it. Nasa ato pa kining mga sakramental bitaw, kining mga holy mga medals ug uban pa.
kini ato ang pagrosaryo, kini ato ang pagnovena, mo kini ang aghat pagyud kanato nga mudawa nga musunod sa kaubuton sa Dios. In other words, dili man ni sa sacraments, pero kung aduna kay debosyon usab sa mga sacramentals, mga rosaryo, mga pagnovena o uban pa, pag-pilgrimage, ingon ni ana, makadasig kini kanato, makahatag kinato dugang kadasig nga musunod kita sa kaubuton sa Dios. Gani, mudasig kini kanato nga mudawat pagyud sa mga sakramento. So in other words, ang mga sakramental di ay dili nato ibaliwala. Kining rosaryo, kining pagnovena o uban pa. No, klaro ba? So, another pagyunta nga mga topics, no? Daghang kay ini siya mahigala. Pangutana, unsay liturgic unsa maning unsaon man nato, unsaon man nato padre aron malikay kita sa tentasyon. No. So how can we refrain from temptations? Ayan, no? Pero doon ay uban mahigala nga ligon kayo sa mga tentasyon. Doon na po yung uban nga dali ra pod kaayong matintal pod, no? Dahil doon na po yung uban nga sa ato pa na maglisod gyud ang panulay, no? Pagtintal kay pertig yung liguna, no? Muna doon na po yung uban nga murag dali ra. So sa may mga buhatonon, the first is the gift of intelligence can be used of one's own benefit rather than for the community. Rather than for the community. May mga tentasyon. The gift of charm can allow an individual to get away with all sorts of things. The gift of words can be used to mislead others. Sometimes we are impressed with our ability to accumulate the material goods of the world that we are tempted to forget, the goal of life and the providence of God. So usa di ay sa mga kanang gitawag nato pamaagi, no, nga malikay kita sa tentasyon. Mao ang kanunay paghuna-huna kung unsa gyud ang imuhang tumong niining kinabuhi. What is your real purpose of living? No? Niining kinabuhi sa tinud-anay lang mahigala. Ang tinud-anay gyud ang pinaka maayo kaayo nga paagi aron nga malikay kita sa pagpakasala, sa tentasyon sa pagpakasala. Mao ang kanunay paghuna-huna kung unsa gyud ang atong tumong niining kalibutan. Of course, nasayod kita nga ang pinakatumong gyud nato niining kinabuhi mao ang mahiusa kita sa Dios. No, nga mahiusa kita sa Dios. Ato pa, unsaon man nato pagkahiusa sa Dios kung kanunay kitang magpadala sa tentasyon? Muna dihay mga angay natong pamalandungan. Unsaon man nato pagkahiusa sa Dios kung kanunay nga ang tentasyon mo ay magdumala sa atong kinabuhi? Ang sa mga tentasyon pananglitan, gift of intelligence. Kana bitang sa to ang imong abilidad niya, kana bitang magamit ang imong ka-bright, magamit ang imong ka-bright dili alang para lamang sa imong kaayuhan, dili para sa kaayuhan sa tanan. Kana sa tentasyon gid na. Tentasyon gid na siya kana bright kay ka. Nga murag moingon ka nga imo nang gamiton na mga bright mga daghan kay mga bright nga ang ilang ka bright gigamit para gigamit sa kadautan. O manay kuyaw din na. No nga bright man tuog ka kaayo pero mauna hinoy hinungdan nga nakasala ka ano man. Muna ginatawag sa mga pinulungan pana mong mga buguyon mo siya ko. Muna gitawag na tug nasubrahan ka bright. Doon may hinahanap may gala nasubrahan ka bright ba? Tungod sa kay nasubrahan sa ka bright, nadala na hinoon sa tentasyon kay bright man kaayo. So mas may po na usahay may pakabutol-butol. May pakabutol-butol na po tagamay kay murag dili kay tadaling matintal. Ang ano man. So ingon gamito nimo pagbuhat og mga kuan nga di makakaay kabalo. Ingon niana. Number 2 is the gift of charm. Kana bang sayon kay nimo nga kana bitang usa gift of charm hingala kana bitang lalaki nga dali kaayo makapasugot og babae, No na may mga lalaki nga doon nag-gift of charms mga higala nga ang do mga babae
gamay ra kay nilang kihat-kihat, no? Gamay ra kay nilang kidhat-kidhat, madala na. Muna yung mga tao nga doon ay gift of charms. Pero delikado na. Delikado na siya, kaya nga naman. Gilaliman baya ka kung imo nang gamiton mga dinautan? No? Mahimo na hinuong kang mangingilad, kinaama kay gift of charm? Dili na maayo. Muna nga, usa na sa mga paagi nga, kana bitang, usa sa mga paagi nga, makalikay ka ni ana mo ang paglikay gyud nga kung doon na ka niining mga gift, dili gyud nimo magamit para sa imong personal nga interest o baka sa imong kadautan. Klaro? Manala no? So, balik-balikan na to daw mga adlaw, ha? Sa ako nag-iingon, medyo bisi-bisi ko ro gamay, kay medyo daghang kay ko giandam, kay sa ako nag-iingon, ni Apo Cruz Dumaguete, kay nagpalit ko og electrical, mga gamit para sa kuryente, kay ang amo ang side chapel, murag karong si manahuna, mataoran na nag-atop, kunya gamito ni namo rong Pasko. Nga muna nga medyo bisi-bisi ta gamay. Papirmahan po nako ring deed of donation ni Obispo, kining deed of donation sa kining Kapilias Iniban. Nya palit po tag bagong microphone kay medyo guba-guba. To daghang ikog ubayad po ko sa mag-ambahan, daghang panguban. So muna nga bisi-bisi ta ro gamay mahigala, pero dili lang ta magpadalas ka busy. Kinahanglan nga planuhon lagi gihapon ang tanan natong mga liho. No, so daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.